May buntag mga kag-research so natakaron sa Barangay Piglawigan, Esperanza, Agusan del Sur. Naghatag na karon og libreng purga og vitamin sa atong customer nga kay ni Sir Jeffrey Hinayon. 20 ni kabuk iyang patining og naa siya gel nga tulo ka buok. So gikan ni si Sir sa laing nga brand. So for how many consecutive niyang pagbuhi og baboy wala gyud siya na hatagan og libre nga assistance at the same time libre nga medisina sa maong feeds company nga iyang gamit. So ato man si Sir na canvas, so nigamit po si Sir sa atong Promix nga product. So ato kaning gihatagan og assistance nga libre nga assistance pre-delivery sa feeds, pre-delivery sa feeds o libre sa dangatong purga, vitamins o antibiotic. So kung isa tong namuhi og baboy nga gusto og libre nga serbisyo, ayaw mo og pagdugay-dugay kung